Bitaw sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Barangay Dakayakan, Midsalip, Zamboanga del Sur. Ang atong matatampo nagdasangan nga Linlen. I love you, Linlin. Oh, Angelito. Hinaot unta nga dawaton ni mga akong gugma, Lin. Ako pa nang huna-hunaon, Lita. Ah, okay ra, Lin. Magpaabot ko hantod kanus sa kamaluoy nako. Si Angelito nga atong silingan ng uyab nimo. O, tiya. O hinuon buutan man ang bata ah. Wa man mi ikasaway ana. Maayo ka, tiya, nga ako siyang sugton? Para nako, okay ra gyud kung imo siyang sugton. Tinuod ka, Lin? Imo na kong gisugot. Olit, uyab na ta. Salamat, Lin. Abi nimo, lipay kay ko nga imo na kong gisugot. Lin, dugay-dugay na magyud ta nga nagkauyab. Magminyo na lang ta. Ha? Minyo, gyud? O, Lin, gusto ta ko nga magminyo na ta. Lit, dili pintaon ko pwede makasal, uy. 17 pagod ko. Sige lang, good. Ha? Unsi buti mo ipasabot ba? Mag-ipon lang una ta. Angelito. Basta, pangatubang ko sa imong mga ginikanan. Unsa gud eh. Magminyo ka na dahil, Lin. Kuan, pa. Unsaon man ninyo pagminyo? Nga dili pa man mo mahimong makasal kay 17 ka pa man, Linlin. Nagsabot mi ni Linlin ng nga mag-ipon lang una mi. Unya na mi mo pakasal kung sakto na mi sa edad. Unya. Unsa may atong buhaton ining mga bataa dong? Oh, watay mahimuan ha. Kaya nagkasinabot man nila sila. Hala sige, pag-ipon mo. Sa katapusan na ang kontadik ka, Lin. Ayaw biya ko pinuangi, Lita. Ayaw gid intaon ko pasakit eh. Di na may tabo, Lin. Kay mahal ta kaya ka. Salamat, Lit. Lin? Lain magyud akong ginhawaan, Lit. Uy! Bakit mabdos na ka? Ha? Kadyo ta, magpalit ko og pregnancy test. Aron ato gyud ang masiguro. Dong! Dong positive! Mabdos ko! Mao ba? Kung mao na, happy dili ko mahimong amahan. Dong! Yes! Nung samis Angelito. Sugad lang nga may anak na mi. Tagdugay naman kay mauli ning tawhana. Asa man ka ni siya paingon? Able! Able! Ni ana siya. Kaya ang ablihan. Ay! Napa man ko kay gibuhat. Hubog ka? Bugoy, kainon mo gamay. Naunsa naman ning taon ka dong uy? Nausab naman ka? Dili man na ta kaingon ini sa una. Ayaw kog buti ha. Basagti ko sa ako buhaton, kaya ako ning kalipay. Daylin, maayo kay nagkita ta day. May isulti unta ko nimo. Unsa man na day? Si Angelito ba? Permi lagi na nako makit-an nga kuyog sa iyang mga amigo mag-inom. Og pagkahuman, mga tugbuwangan. Ha? nga permi kang way kwarta? Kaya nagsige ka na kuyog-kuyog sa mga barkada mag-inom, human manugal. Kung unsa may problema nimo ana, ha? Dong, intawon may anak na taoy. Ayaw usiki imong kwarta, anugon kinang kwarta nimo? Nga imo lagi inom og sugal. Sagdi ko sa akong buhaton, ha? Ayaw pangilabot sa akong buhaton, andi ta magubot! Angelito! Mauday na gidangatan nimo sa kamot ni Angelito. Oh, ma. Og unsa may plano nimo karon? Ma, ani lang una ko sa ato, mabi. Dili na ko mobalik ni Angelito. Naa si Angelito, ma? Oh, tuwa sa gawas. Pakigsultihi didto. Dili na ko, ma. Ay, istoryahe lang god kadiyot. Nganong niaman ka? Saylo ako sa kipuat nimo day. Abi ni Budong. Wa ko magtuo nga makahimo ka sa pagpasakit nako. Saylo wala ko day. Balik na intawon sa ato. Gimingaw na ko nimo og sa atong anak. Sorry na lang, Lit. Dili na ko mobalik nimo. Unsa? Ma, niaman lagi ka. Lin, ako na mo hangyo nimo. Nabaliki na lang intawon si Angelito. Ma, maluoy intawon ka sa akong anak, day. Gool intawon kaayo to sa imong pagbiya. Wa na'y kaon-kaon. Unsa? Maong maluoy intawon ka. Balik na intawon sa amo. Salamat intawon day kay nibalik ka nako. Kung dili pa tungod sa hangyo sa imong inahan, dili mahitabo nga mobalik pa ko nimo. Ay kabala ka day. Di na mahitabo nga ako ka pang pasakitan. Maayo unta, Lit. Ah, day, mulakaw sa ko day ha. Oh, asa man ka, dong? Kuan, magpalit lang ko og mga kinahanglan nato diri sa bahay. Sige, dong. Kay wa na sa rabatay bugas. Ug wa na say gatas ang bata. Ah, sige day. Magdali ra ko. Kaniha raman to si Lito nilakaw. Wa pa mo siya mabalik. Ay, makalagkot ba ani, uy? Akong ibili ni mama ang bata, bi. Ako sing apason. Asa man kaning tawhana paingon? Re, re, re. Are, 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 oh, are pa, are pa. Are, are, are. Si Angelito ka na nagduwag hantak. Angelito! Sa bayo ko kuruya! Anong nagapasaapas man ka nako, ha? Tanawa! Napildi na ilong ko sa hantak, ha? Nahibong lang ko nga nagugay kag nauli mo giapas ni ka! Nagdakaw gimalas na ako kay napildi na ilong ko sa hantak. Abi pa na kong nagusap na ka! Mauro man di gapon! Saba ni mo, oy! Ay, ko karuya, Angelito! Naglago ko anak ka, dali! Aray! Kasakit sa kabok! Usahan mo pa nimo! Buka na ng tao ka! Imod-mod ka ni masakan! Ay, Angelito! Ginoo ko. Mao na gibuhat ni Angelito nimo. Uma! Dili na lang ko kaya, ma. Kinahanglan na gyud ko makigbuwag niya. Ikaw ang mag-igo, anak. Unsa? Manarbaho ka? Oma, mananghid ko nimo nga manarbaho ko. Ug ma, palihog ko bantay sa akong anak, ma, ha? Ay, asa man sad ka manarbaho? Sa Cagayan, ma. Dali aras panahon, uy. Walang hibaw, eh. Tulo naman di ko kabuhan din sa akong gitrabahuan. Dali raman kaayo. Kinsa man ning nawag? Number naman ni. Hello? Hello? Si Linin ni? Oh, si kinsa di ini? Si Johnny, oy. Ang igagaw ni Angelito. Oh, ikaw din ni John? Ako in taon, Lin. Di makag number na ako. Naam ko yung nagsulti na ko nga ni ako no ka sa Cagayan. Nakadinhin na narbaho. Maong nangay kog number nimo. Ah, mao ba? Asam ka napidas Cagayan, Lin? Kay anhaon ti ka aron makastorya-storya pud ta ba? Mao ba? Nagbuwag ni mo sa akong igagaw? Oh, John. Di na ko makagwantas ang batasan, uy. Nya, manapat pag yun. Parehas di kapalaran, Lin. Ako sab, buwag naman ko sa akong asawa kay wa man may makasinabot. Unsaon man. Mao may kapalaran. Basig kita ang parison, Lin. John. I love you, Lin. John. Muna'y tinuod. Love ka. John, ayaw lang kalain ha. Pero, dili ko gusto nga mulaom ka nako. Ah, Lin. Prangkahan ta lang ka. Wa ko mahigugma nimo. Pero, okay ra ko nga, friends lang ta. Pero diha ra ko tub. Okay ra, Lin. Ang importante nga, ahibaw ka sa akong feelings. Hi. Oh, John, niaman lagi ka. Gihapit lagi ka din, he, kay naamgos papa. Nasa akong gipuy-an. O niya, Naibaw man siya nga niya ka din sa Cagayan na narbaho. Niingon lagi siya nga pasuruyon ka dito sa amo. Kay gusto siya makakita nimo. Dili lang tingali ko, uy. O tuos sa tuling uy. Uyuan ba itong Angelito? Pakikitain lang gud aron dili mahiubos ba? Ah, sige. Makikita ko ni Tiyo. John, wa man lagi si Tiyo din eh. Wa man lagi tao. Ah, Lin. Wa bitaw si Papa din eh. Ako ra may tao din eh. Nga sa ato pa, giilad lang di ko nimo. Mupauli ko. Kagawas pa din eh. John! John! John, sa mabuhi ko, ayaw kong gaksa! Ibuki ko nimo, Lin. Dili ka makabiya din eh kung way mahitabo na to. John! John, ayaw! Ayaw! John! Ganong imo ba niya gibuhat na ako, John? Pasilaw ako. Ibuki ko nimo. Magunsa naman ako ini. Kung mamabdos ko. Mag-ipon na lang taling. Mag-ipon na lang kita. Total, parehas naman ta nga way kabilinggan sa kinabuhi. Salamat nga nisugot ka nga mag-ipon ta. Panggaan lang ko, John. Kana lang akong pangayoon nimo. Ayaw ko balakalin. Mahalo na og pagkaon ti ka. Ipasalig ko na nimo. Tinuod galing. Mabdos ka. Oh, Jan. Wa na ko tong isa kong binuwan nga sakit. Yes! Yes! May umaabot na di kong anak! Diin man di ka, Jan. Nadugay man lagi ka. Oh, anong mutana man ka? Natural nga mangutan na ako kay asawa ko nimo. Asawa si mong naong? Kaipon ti ka, ug dili asawa. Jan, Di ko gusto mutana ka, ha? Kung asa ko paingon, ug kung madugay ko sa akong lakaw, ayaw pang hilabot! Jan. Kaniha naman nga, nagsigigidlap-kidlap ang cellphone ni Jan. Namay nanawag niya. Ako nito bagon, bi. Kinaligo pa man siya. Pero, dili lang kumutingog. Han, asa naman ka? Babae ang nasa pikas ninyo. Dugayan ni mo, Han, uy. Ganyan na ko nagpaabot ni mo. Hello? Kinsa ni? Uyap ni Jan. Ikaw, kinsa di ay ka? Len, lamang pagkawan ako, bi. Kay, trabaho na ko. Surprise ka? May lain ka pa ni babae, gawas na ako! Yaba, gaya! Ayaw pa baka! Nanawag ang babae ug ako'y nakatubag! Ganugin mo ba ni kibuhat na ako? Abi ba na akong kalipay nga ako matagamtaman sa pagkikipon ni mo? Dili man di ay! Awa kay mahimo kay nag-ipo naman ta. Kung di ka makaagwanta ning atong kahimtang nga na ako'y lain, mahimo naman nga mopauli ka sa inyo. John! Akala ko ikaw ay akin, ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Nagtuo ko nga kalipay nga ako matagamtaman sa kamot ni John. Pero kasakit na lang day gihapon. Ug wa ni kalipay nga nagpaabot nako sa unahan. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Ikaw ay